Diya taingon nimo, nanapulan ko, kay dugay ko nimo gisugot. Aos, pwede pod, pero anay manggod ni. Once sa imong gipakita nako sa panahon nga nanguyab pa ko nimo, feel na nako nga wala kay gusto sa ako Maong nihunong ko, kay di mangguguganahan maglagas sa tawong walay gusto sa ako ug dili na ko kayang pasakitan akong kaugalingon sa paglaga sa tawong walay gusto nako ug igo ra kong gipaasa. Maong sa mga lalaki dira, learn to live than to stay. Kabalo mo nga no? Daghan kaayong mga babaye pre. Unya magdaginot ka sa tawong igo ra kang gipaasa.